Good evening, everybody. Tambay-tambay tayo sa pilidalan, no? Loka born. Tugnaw ang gabi sa tugnaw. Malamig ang simoy ng hangin. I-live ko din grupo, ah. I-live kong grupo. Ako na grupo. Anong grupo? Grupo tanay wala daw kay mo pare mo. Wala, ga-live lang ko eh. Ito ka bro. Ay, kahit tao na to kung layo. Tagay ang grupo. Grupo Pigado. Grupo Pigado. Ang gabi, Ate Ruby. Ang gabi, Naka-live siya. Tamsak Ate Ruby. MLSO. Gabi, Steven. Good evening. Kamusta? Okay lang. Gabi.
being smashan? Smashan? Wala magbasa ako. You're so cute. Oh, thank you. Cute na. Seven. Other hi. Longga guapa. Mami guapa. Hi, Steven. Tambay-tambay, skilidalan. Here's my place. Maliwanag ang buwan. This is close your eyes. Gabi na. Gabi na dito. 9. Pasado na 9. Gabi na. Solar yung ilaw. Yes, nasa Negros Occidental. Bacolod. Ano lang sanag lang sa amon kay kanami sa mga solar. Ang gabi, Sis Burger. Hi. Daw-adlaw lang kayo sa nagsanag ang mga solar. Kidos Vlog. Hello, ang gabi. Walking lang. Aring grupo gatagay. Grabe, may chatmate ka na. Grupo Pigado. Pero may kotse. Kutsikol. Grupo Pigado pero may kotse. Pagkado, wala ko ta. Wala pa. May kala, friends ka na, wala na. Ha? Friends ka? Oo.
Hello. What they say, yeah. Kapoy lakat. Buo naman dali pungko. Steven. Hi. Bed, ara naman bed.
Nabirasang nanay. Oh. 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 Pagtulog mo, David. Exam mo pa buwas. Bed, tulog na ta. Exam mo buwas. Saka. Sa babaw. They say, close your eyes. Everyone. Gamer 5322. Hey my friend, just dropping by to leave a like. Have a great live stream, everyone. Kapit. Kapit. Oh.
Share ka taman lang sa ako. Oh, yeah. Tugnaw bla. Katugnaw. Ah. Katugnaw. Tugnaw naman. Anong puso ko kung wala ka? Nag-iisa. Sana naman. Sana tayo. Oh. Puso nag-isa. Lokali. Gabi. Ang
ko rin gaway. Two cats fighting. Patak natin sige dito. Kato. Gaway sila. Orange. Are. Gaway sila. Pila na? 15 kwarta ko, may kumapat. Pila? 50? 50, 30. The vlogger, guwapa oh. Kota mo. No problem. Sipon ko sa ano ba? Tugnaw? Sipon ko sa tugnaw. Oh. Gabi, May. May vlog. Good evening. The sun shining. Likes them po. Thank you po. Jesselyn. Gabi. Sayang tita. Hello. Gabi. Gabi tanan. Tel, tulog mo da, Tel. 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 Tulog na. Tulog na. Tel. Tulog na. Okay, May. May vlog premiere.
Til, tulog na. Gano'n ka pa da? Tulog na de, Til. Katuluyo nga. Lakat. Katuluyo. Katuluyo. Let's walk. Uh.
kam. Gabi, Puran Prakash. Gabi. Gabi na. It's 9:20. 9:20 ng gabi. Thank you. Thank you, Puran Prakash. Like that. Okay lang. Okay lang ako. Shout out. Shout out, Puran Prakash. Puran Prakash said hi. Shout out. Melody Flores. MLSO.
Donggatin. Kulang hangin mo. Ano to? No? Wala. Gusto naman. Ha? Masarap ng goma. Maraming kape nga. Dito ka kulit. Dalo. Galo. Sa ano? Sa Kasiliana, no? Ito, may... Bungahin. Ay, Hindi. Escalante. Escalante. Kaya ito na. Drao, drao. Oo. Wala Kasiliana, way. Oo. Layo pa. Labot ka na. Naging sa kapal na yung iba dyan. Una to, gusto mo to na yun. Ilis ka interior eh. Kaya yung goma ba? Oo. Yeah. Sa. Lang na.
Ito nga lang? Ito nga lang. Isa lang nga. Na? Ay, Kailangan. hindi ko lang. Step 5. Ulo ko lang. Ate isa eh. Ano lang, tuwa lang. Bilang lang. Ay, may nabat. Yung kulit lang ako yan. Isa lang tika. Hello mo. Sila. Tulod na, tulod. Tulod. Sige. Sige. Rosika, manggabi, shout out. Sunsilk, shout out. Rosika.
Rose, ikaw, hi. Sunsilk. Rose, ikaw. Ikaw, Rose. Rose, ikaw. Di, bed. Sige ka pa hampang, wala ka na natulog. Shout out, Aya. Gabi. Ano ko lang taligi ka lang na. Singipin mo ako mahigi sa karon. Hindi ko kang hisin takon. Sigaw ulo ka, ha? I'm sleeping. Tulog na kids. Interesado? Ikaw yun? Ha? Ikaw. Babay na ako, babay. Sleep na ko, ah. Tuyo na ko. Ha? Bye-bye, everyone. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Ha! Elongga, guapa.